Indot ang musaka ang standard ba sa atong politika na kaot-ot pinaranay ug dili ni mahunong mga igala sagdi lang ta kay mugraduar matapit kita mga idara na karon mutugtugaok mga yuta. So di na ta katagamtam sa labaw pang kalisod nga maagian sa mga batan-on karon. Ug magsigi ning klakeha. Asa man kapado? Perting buayahan na gyud ang mga politiko, pura lang sa dili ha. Pero kaning mga gapaluyo aning administrasyon ni Bongbong Marcos, pidang kabuaya na lang ambot di magkalilisang ang pagbuaya gyud. Wala na ikuan. Una lang ha. Kini dinhi sa ato kanang namirma og impeachment ni Sara Duterte. Ug imong paklion ang kagapon pida pagkasip-sip anak nila panahon ni Duterte. Di isa na sila kauban ni Duterte pero dito na sila ni Pinoy. Kay well-oiled machinery niya. Pagtanaw nga mo daw Duterte, sip-sip sila. Paglingkod Duterte, lumba sila dito. Ito mga original galing Duterte, nalupigan nila, sila pa na. Pero ito yung gabihan mo sip-sip. So kanaron si Cristina o si Duke Prasco. Ang kuana, kanang nahimo na siyang Secretary of Tourism, pahat na ni Sarah. Patpahat mo na. Inigdaog. Kuan man kanang naamang kay bahin-bahin sa kadaugan ba? By way of appointing people, putting your people in high positions. Kasara na. Lumabitang spokesman na siya. Spokesperson sa vice president niya. Kugo sa anak. Ngari. Pero pirma o impeachment. Siya nagklase sa tao. Grabe ginadong. Kanabang. Naunsa naman, wan amang yung tayo dignidad. Tungod lang sa gusto tang nata sa gahong. Magkapanaway ko ka, Ako, I lost my respect actually. Kuan ka nang sobrara ka, manyak sa gahong ba? Nga naman, di man mo pobre. Nga nung hanap buhay naman ganang inyong maroon na maggrabe, gipanawayan na mo ng politika. Nga naman, amoy makaon kay naamo sa politika gyud bisag unsa inyong buhaton bisag makiglamano pa mo ni Satanas aron lang mo na sa gahom ngilara na tanawa gud nya ambot og asa ni Kuto bako mga igala. I hope nga kinibang magmata na sige tag istorya magmata nga natuog man ang daghan wa man tay filter lagi sa Amerika di makakadaog og popular votes. Kita kunuhay ng upya ta sa Amerika pero wa man matunong atong upya. Naman sila filter sa popular votes naman sila kuan ang Electoral College. Di magkakadaog ug ang imong saligan popular votes lang. Ang mumater dito Electoral College votes, number of Electoral College nga. Kanini ang points. Mao na'y makapadaog ni mo. So, gibayag-bayag na. So, panalitan o naa pa na nato din kanang kadaghan sa mga butante sa Metro Manila ma-neutralize na. Bisag tawi-tawi pa, maka-neutralize ng bulog sa mga butante sa Metro Manila. So, naay-filter sila, naay-pamaaging makorekted na siya. Dini sa ato, wala. Kanto ang two-party system. Kay ang pilian sa mga taong irresponsable, takalag butar, at least pinilian ng daan, hinagpatan ng daan. So, kasipyat-sipyat, kanang nakadaog sa eleksyon, kasaliga, naaginay abilidad. Karon, sa kinsalim nagan,
Unsa may mahimo anang mga tuhana nga pubida wag sus Maria. Oy, dili ingog unsa naman tay kanya-kanya nga field of endeavor kanang natay talent. Panilita si Manny Pacquiao. Ug boxing atong isgutan pubida tibok kalibutan lisod lupigo na iyang record eh. Pero nganong misud ng kagwang og politika niya magsenador nang maghimo siya Department of Water katong pagdaga niya presidente. Unya mubutar na makascore sa mga gago nga mubutar. Sorry ha, may gago. Sao man na mo nga di man na mamantigo. Inadlaw-adlaw nga kinabuhi, bright man na siya kana bang smart, street smart. Pero legislation nga magsalig na po og konsultant. Unya ang konsultant mo na mahupot sa gahom ni Manny Pacquiao. Bisita ng konsultant dito sa asa ba, Bohol ba or dinhi sa Cebu, mingon dayon niya. Sugaton na sa mga mayor. Ana, VIP kayo na. Konsultant ha. Staff ni Senador Manny Pacquiao. Example ni. Kinsam din na. Lakas kayo na. Mo na isaniliga ni Manny Pacquiao. Ano ba? Mag-anam to siya og kagain og gahom dong. Asa to paingon pagkangan nga nagdasa sa tingog ni Manny Pacquiao. Siniligan siya. Tinahod na siya, mura siya pinili. Ha? Nga di man siya pinili. Ang bata-bata, pag yun ang bata-bata, ato po sa ilang sikat po na. Kanang bata-bata sa bata-bata. Mo man na ang colonial system. Panahon sa katsila yung unana mong pamaagi. So, si Manny Pacquiao, bida. Imo nang pa-examino og 1 to 10 kanang current event or kuan kanang general kuan ba? General knowledge nga kind of exam. 1 to 10. Di na kapasar. Di kapasar. Anyway, mao na siya. Magsalig na og konsultant. Unya. Kanang konsultant og magsige nagkugi siya mo anam na siya saka doon para nang bunggo god, bunggo. Kisa man kailan ng bunggo so na. Bisag maghubo pa na siya kung saan na kampanya Guapas Duterte, wag gin kailanan niya pero pubida sa diyang sige siya kuyog. Ginganlan siya og national kanang photo bomber. Kay og naa sa Duterte na siya dire kilid na wain kailan niya pero kadugayan man kada tanaw sa mga tao ni picture ni Duterte na ana siya. So nangutana na dayo kinsa man ni siya. So mo to nagsugod nagawa sa bunggo dahil ana karon unsa na number 1 number 1 sa survey sa bunggo. May lang si Bunggo kay Tigom sana. Pero ang nakapopular ni Bunggo tungod kay diya sa kilid ni Duterte. Naada yung mga bata-bata sa Bunggo nga sikat sa kaya bang ano mo na siya? Kakailangan sinaligan ng Bunggo. Bata-bata Duterte ba? Tao ng Bunggo. Kana si Michael Dino dahil sumay mo bitaw na nga perting sikata ng Michael Dino kay tao ni Bunggo. Galihok para Duterte pero ang iyang busing yun si Bunggo. Mao na istorya. Tinuod na o di basta kay mao na istorya sa mga kanibang galaway po sa posisyon mga umida kasapi unta tadya. Bunggo. Ang connection ni Bunggo o ni Michael Dino ni Duterte si Bunggo ngano kay Lasal na silang duha. Lasal graduate na silang duha si Michael Dino ug si Bunggo. So during the time of Duterte, Michael Dino is not an elected person. Wielded power over elected.
people, mga higala. How can that be? Why? Because we are still under a colonial type system. Sige lang yapon kung hisgot na bisa kung sa issue ako kuning ihapit mga higala mo masayod nga angay kuning bukon ato ning usbon kuning atong batakang balaod. Kay ug di gani we will be having more of the same until forever and a day. Magtanaw ka sa news, Philippines, even if the Philippines is a poor country. Sino ka ng sentence ko na dong? Even if the Philippines is a poor country, people are happy na may happiest people in Asia. Unya ang pagulagway sa Philippines, even if the Philippines is a poor country, people are seemingly happy. Let's check on it. Huwag tinurbag na silang happy. Ana ba? Usa lang ka sentence, makaingon na ka kung bidang ilara po niya. Pero sa ito sa nga tinuod pa na. Ang pangutana nga nung pobre man ta nga. Di yun ta malupig. Asa kalupig na to mga Thailander. Dili na hambog, no? Karon kana bitong mag-modify og motor dong. Kada mga cafe racer ana i-modify. Di na takalupig nila dong, maayon na kasi sila mo modify. Sa una kita hawad ana. Hawad ang Pinoy ana. Unya og hatagag chance ang Pinoy. Maapsan gyapon na nato sila sa easy. Walang tay dili uso na, dili kultura na to ron ba? Nawa na sa kultura na to. Kanang mo modify ta. Pero kita ka ng mga surplus nga gipanghimo nila nga murag kwarto, murag recreation van ba, RV. Na suppose nindot kay murag bus ba pero kuan day multi-cab day murag style nila og murag bus bitaw do. Pinoy yun na og mahimo ng kultura to magkuntis-kuntis man na asus. Lupigo na sa kuan kanang tubigo na lupigo na sa Molbual ana ba. Kalupig ka na sa tabuan ana ba sa tabugon ana ba. Ug moabot ng puntong ingon ana pubida magkuntis sa kinsa mas manglaki. Pag create ba. Karon wala nawa na nga kultura. Ug mubalik ta diha di ta malupigan oy. May laki ta pero lagi pobre man. Tanang anong pobre tawa mo ko na mga kaya. Nga ang atong nasod perti magyong human resources recognized as the best in the world. One of the best, if not the best. Filipinos. Kanagong tanawa lang ng America's Got Talent, ano ba? Basta inig-interview gani og where you from? I'm from the Philippines. Mura dayon og mabayas dayon mga naong sa judges. Mag-expect yun silang maayong performance with the Pinoy. Kantong inumdum kantong nay bati kay nao nga habal-habal driver inkanta bitaw sa America's Got Talent ba to? Taga Cebu. Habal-habal driver kwanto siya kanang delivery boy unya. Habal-habal driver kung makante siya. Inkanta bitaw siya o Michael Bolton nga kanta. When a man loves a woman. Bati kay now? Oh, sino ang kana? Abot siya dito niya. Believe kay sila. Kana uban pa mga talent na kaya. When you go to Hong Kong kanang Singapore, naagay mga Pinoy da nga kanabang dili good top level management pero das tunga-tunga ba. Down the line, you can see them mga Pinoy may laki. Pero dito sa lugar, dito sa ato.
Ya, kani mga animal nga mga politiko nga nangwarta lang, pinagalumba lang, pinagngano yung manood na sila sa politika. There is no other reason. Akong tanaw. Kaya daganong sila kwarta sa gawas. Di pa sila matagbaw sila kwarta. Mursod yun dito kay mas dako kag income ari ka sa politika. Gamahanan ka pa. Tinahod ka pa. Muna giingon ito ni Quinco nga giatay na lang. Wala tayo panahon mga higala. Kisa na mga Buenaventura Pilonio. Good morning to you, sir. Edna Musqueda Cabigas. Good morning. Listening from Tisa, Cebu City. Okay. So, hindi ni. Kanang Tisa, no? Edwin Adlawan. Mura ni Gob Pamila ang mudaog, Sir Alex, kay gituboy siya sa mga Duterte. Armani, hisgot man ka o mainstream media, Sir Alex, kanang war in Ukraine, nagsunod gyud ko na ay former member sa US Armed Forces, Patrick Lancaster, nga gyud sa battlefield, nag-blog report sa reality on the ground. Mao nga Western media kaingon ko pertig gyud ka hiwi. Pretty good hiwi Di na sila kay bawa mo report ka ng kuang yun. Propaganda yun. J. Victor Fulminar, Sir Tanaw diri sa Edmonton. Edmonton, Canada. May buntag dia o sa mga rasa ron dia. Edmonton, Canada. J. Victor Fulminar. Saan Pisces Lynn PE, nangita na sad kung bagong gipulaan na sila sa nawang ni Gwen. Nangita na sad siguro bago gipulaan na sila sa nawang ni Gwen. J. Victor Fulminar, si Kiko, sir, mura to si Kristo kay itigaan og suka. Ipainom og suka sa mga sundao. Kadto si Kristo kay gipugos magiuhaw man to na gipainom og suka. Si Kiko kay gabahog magsuka siya sa iyang kabubuton naman tayo sudan tarong at tuging suka kay Pampanga kuno taste sarap. Armani, aspo man pud mi dire dapita sa Alex pero wa gyud na maabot sa punto sa amo kinabuhi nga ang gibahawan ang gibawan pagpangaon na mo takob sa kaldero. Nanay may tabos ka ng picnics dagat ba niya dagang kamura pamilya niya na mga bot ba nga huwag ka mag-expect nga mga bot. So imong ipabor tong plato niya kamo nga mura mo kamoy host kanilang tako pwede mo ni kanang mga takob sa kining Tupperware takob sa kaldero, kaha nga na pa'y mantika, butang mahugan ka noon. Lami, kayong kaon. Leandro Guerrero, may buntag, Lex, og sa tanan, hisgot ta gobernador, Lex, pangutana og mga kontraktor nga Cebu, base, Cebu base, wag yung mag-gwen tungod sa San and Gravel nga negosyo sa Cebu, og bayan sa survey, nga gihimo anak nila, kung giunsa pag pangutana ang survey, ug bayan unya sa resulta sa eleksyon basin gubot panislukot ang dangatan sa mga limbungan. Grabe tinuod yun. The worst yun yung mga gala. Pirting bangaam yun is bungbong. Pirting yung makalagot na yun. So the point nga, naunsam ni tao ng Pilipinas na turon. In the elites, is Parsia Katubig. Good morning, Sir Alex. Watching and listening here in Minglanilla, Cebu. Yes, so nice information. I agree with you. Go federalism. God bless you in the station, DYRF, and your whole family always. Albert Gibilagan, Alex, I am really tired of our political drama. This is for the fools. I understand, man.
Armani, gi-follow na nako kon gi-follow na nako Kroy, Sir Alex, mga common motor gipang kombinar into 3-wheeled and 4-wheeled. Nindot kayo mo trabaho yun. Thailander. Ug ingon anak diri sa Asia just sharing. Mga Europeans adto magpamodify sila motor dito, BMW, adto dito. Leti Bermudez, Maribao. Good morning, sir. Hi, Leti. Musta mo din sa ronda? Yes, Pambari 4 for governor. Tanaw maragon. Sandy Antipuesto. Si Kiko Sergi Paon. Si Sharon. Kung salay buhaton nila, aron makadaog. Pero mo masad siguro rin nityorgo sa kampanya. Kanabang kita nalang tanaw angay ba na ng tuan ng klase sa tao dili. Okay? Natin panahon mga igala. Sa'yo na ka na ay nanay tarpulindo nga DDS supports Gwen. Kada kong DDS supports Gwen. Pagkatanda ko ng mga DDS kasi supportahan ng Gwen. Zero si Gwen na. Okay? Daghang salamat mga igala. Uban ni Dodong Borla sa Master Control. Sungasa